Ganap lang iya. Uy, steam ka na ni. Grabe, ngawak ko ng lugar. Para magway mga tao. Takot pa. Hindi mo takot sila ako, Andron. Ronald. Si Amigong Milton man to. Uy, bay, pangulat, bay. Uy, bay. Ganin na ra ka? Ha? Ha? Hakdog. Uy, asa ni ka, bay? Si Blaglag, mura kag irong buang maway tag-iya. Ito, bay. Maatubit ako ila Ronald, bay. Basig maghimo tag video. Kasi tawag ni mo, ana. Ha? Asa na? Gusti, may tawad. Ano ka, good, ali. Kana, ukauna na, kana. Kana. Mo na. Ay, awa, imo mo kong iumod pag... Yan. Pero siguro problema ha ba? Barag wala na siguro ng isulbaran. Sige na ko gilak dre. Tatawa ng tunaan. Puno lang sa luha. Wow! Yan naman ko yan biyaan. Yung kabalo man ko mo sakay. Kabalo po kong drive. Kung ako gay mo drive. Iya po kong kasabaan. Bay, dugay-dugay naman tawa kayo mong video, bay. Lagi, bay? Lamit na kay video no. Uy, man, yung adto pod ko atong balay atong tig video. Nagsipog duwag email. Lagi? Lamit na unta kay kuan ba istorya kay tig video pod nga. Nagsara pod mo kuan. Lagi? So, Ronald, asa nakaturon, bay? Mo adto kay kunta ko sila no. Ako unta to pangutan-on nga maghimo tag video. Ah, sige, hala. Lagi, tara. Ha? Lagi na gito, bay, no? Dugay na kay bay no. Asa mataron? Tuwa to siro pangitaw na to. Lagi ang tag video. Uy, si Ronald man din na bay. Pero no? Uy, bay. Musta naman ka? Kamaot mo hilak. Sige, kimot-kimot mo. Kao ipod ni mo pod. Tara, buti ka ron. Bay sa problema na bay. Bitaw, bay, naon sa kabay? Bay noon sa kabay. Di lagi di makaya bay. Sige makabasig makatabang man imong problema ba? Di lagi makaya bay. Sige din na, bay. Ito ka lang, good na. Tug-ana na. Di lagi makaya bay. Imong problema di na mo makaya. Pero kaya ka na mo di iumod. Di lagi makaya bay. Kuha naglukay dito. Kay usa gusto ka na mo dabdaban? Di makaya bay. Tarong-tarong nga bitaw na imong problema ba? Kaya basig makasuporta pa mi ana ba? Man maganggan ang imong problema. Mas maghimutan niyo ron. Di lagi makaya bay. Kimot-kimot, pagka tigwa nga ka. O kayo ka. Sige, bukas na po ka. Bay, balik try. Uy, Nasulbaro na imong problema. bay. Bay, sa problema niyo mo, bay. Ano yung gulutin niyo bay? Kay strict do po di mo nang utana rami on sa imong problema. Ako magkaya mo. Katabang me. Uy! Para kabalo mo sa problema na ako. Kay balo daw sa mo ah. Galing na ra. Ang akong taong problema pero kabalo ka unsa? Ang akong kaguran no pagiuli andod karon. Magdubimbiruan na lang ug maganda spot. Pagiuli, Isa ang daspat. Sekundas. kuwa ka kabalo unsa ako pa akong gamito na to. Magkagod pa og lubi kay magbiko pa ko. Kato pa tong last year ba? Andod karon mapagiuli. Lahit na pud ang nisakay. Lisod ba kay ni magbiko ta nga way kaguran? Kani pong mga silingan nga di kabalo mo uli. Uli na ninyo. Grabe. Kani pong kahuya magarangarang. Ikaw ang agay ang pungkol. Nalumpeng. Oh, tutukan mo. Salamat guys. Bakit? Basta magkadugay, magkawali sa pasig. Isa ni tawag ni mo, anak. Ha? As Isa ni tawag ni mo, anak. ha? Sana. Gusti, may tawag. Ali. Kana, ukauna na. Kana. Mo na. Ay, awa imo mo kong iumod pag. Yan. Ay, kung yung bumiti ba? Karti. Ano? Tukan lang, bay. Tukan lang, bay. Tabang-tabang. Ha? Uy! Para kabalo mo sa problema na ako.
Kaya balo daw sa mga. Galing na ra. Problema na ako, nawa akong kaguran. Wa pagiuli sa O yan pa. Ang akong problema para kabalo mo unsa? Ang akong kaguran wa pagiuli sa silingan. Mag-November 1 na lang or mag-andas pa. Yo, what's up mga Mongol? So thanks for watching guys, and please subscribe to our YouTube channel which is Libud Viners, and please like and follow us our Facebook page which is Libud Viners. Then sa pa rin naka-subscribe sa among YouTube channel, so please guys subscribe, and sa gusto magpa-shoutout just comment down below and put hashtag Mongol. So thanks for watching guys again, and bye bye. Libud Viners.